So niabot pod ning usa ka dakong project nga kaning ginatawag og NEREN kay tungod bisan pa pod og naa na may potable water system nga gigamitan og kuryente sa microhydro. So naapag gihapoy sobra hinungdan nga natukod ning maong proyekto tungod kay naapay sobra para magamit gihapon sa matag building nga niya karon dinhi sa amo ang lugar. NEREN Center is a German word. It means nurturing and assisting communities through renewable energy based on health, education, livelihood, and nature building. Ug gumikan ani namugna kining Katawa Association tungod kay usa kini ang Katawa Association usa kini ka grupo sa kababayen-an nga mao'y magadumala niining project nga NEREN Center kauban ang Yamug. Sa Katawan may organizational structure. So naay mga set of officer sama sa BOD officer, OMT officer, committee officer. So isip usa ka treasurer sa duha ka asosasyon, LOTEDA and NEREN. Trabaho nako ang paggunit sa kwarta, cash in and cash out. Trabaho nako ang paghatag og binulan nga sweldo sa amo ang power operator. Trabaho nako ang pag-record musulod og mugawas na kwarta ug trabaho nako ang pagpahibalo sa matag POD sa mga expenses or sa nisulod nga kwarta. So dako kog nakatunan isip usa ka treasurer ug i-base ako sa kaang kaugalingon kay kabalo ko mo control, kabalo ko mo budget. Parehas nako usa ko ka operation team manager. So ang ako ang responsibilidad, ako ang mututok mo implementar sa mga palisiya nga gimugna sa Katawa Association. Sa una katong wala pa ning project ka murag kuan kanang inosente siya o murag dili siya ka kuan sa mga tao magkay halubilo. Sukad nga nag-abot ning Katawa murag confidence na kaayo siya sa kuan unsay mga gimbuhaton unsay sa pagsulti-sulti sa mga bisita o pag sana kanang pag-speech dire sa kung halimbawa na mga programa murag confidence kaayo siya. Giingnan ko sa humbana nga ayaw i-down mong kaugalingon. Ayaw i-down mong kaugalingon. So very supportive yun na ako ang bana. Wala gina siya problema. Bisan pa siguro pila ka asosasyon akong gulitan. So naagin na permi sa luyo. Wala ko kadungog ana sa iya nga moingon nga ayaw ana, ayaw ana, ayaw ani ana. So very supportive yun ako ang husband. %100% dako kay kausaban in terms sa kaalam. Dako gyud kay kog nakuha. Ilabi na sa confident, nakita gyud nako nga dako kay in fact ako ang kaugalingon. Ilabi na sa akong mga nakatunan, dako gyud kaayo kumbaga makita nako nga ana day koy gamit. So as a babae, nakita gyud nako nga ay dili lang day ko taman diha lang sa pag-atiman sa akong mga anak, pag-atiman sa ako ang bana. Isip usa ka babae og sakop sa indigenous nga komunidad. Padayon lang ta nga maningkamot kay susama namo, pangandoy lang namo sa una nga mahatagan mig kahayag pero karon nakabot namo ang among gitinguha. So dili ta muundang nga maningkamot or mangandoy uban sa pagtuo og paningkamot no. Makabot nato ang atong mga pangandoy pinaagi sa panaghiusa kung unsa man ang mga problema nga moabot. Padayon ta dili ta muundang pinaagi sa pagtuo nato matuman ang atong mga gitinguha. Sa unang panahon, kami nangandoy og enerhiya nga makahatag og kahayag sa tagsa-tagsa namo nga panimalay. Ug wala damha ang among pangandoy na himong realidad. Ug ang nakanindot kay ang niabot sa amua usa ka limpyo nga enerhiya mao ang microhydro power. Sa dihang natagamtaman na namo ang kahayag, nabatian na namo ang gaan nga pamati sa kinabuhi. Tungod kay makapanginabuhi kami pinaagi sa paggamit sa kuryente. Maong kamo nga sama namong kababayen-an, dili gyud ta mawadhan og paglak. Tungod kay ang usa ka pangandoy nga inubanan sa buhat. Makapausab sa kalibutan o makapausab sa dalan sa kinabuhi. Ug mao kana ang among nasinati sa pagkakaroon. Maong padayon ug laban kababayen-an, padulong sa kalambuan, hangtod sa kahangturan. Mga kababayan!